Isa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikosan. O Pati Arbonok Jr. O Bernie Bitok, Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. O kaniya na ang mga gahi. Art Bunho Jr. O Bernie Bitok. Good. One more time. Good morning. Good morning! Kalami sa panahon. Good morning. Good morning, Kagahiber. Good morning nimo diha kagahi art og siyempre alas 7 o alas 6:53 na. Aniya na po ng inyong mga kauban, ng inyong bagong tiglingaw matag buntag. Ito Ating po samok-samok kada buntag. ang sabay sa inyong kape. Ito po ang Hilas King Bernie Bitok. Art Bonhoc Jr. Good morning kanan galaw. Kay basingon niya nga itong mga high blood niya. Kadyo lang na ka ng panapambag kong asunata. Sama ni? Ha? Bago. Tagay ko kabaluan na. Naunsa na may noon eh. Bago at ang isa. Alas 7, alas 6:53. Good morning. Sa ato Mata na, Bango mga na. kagahi. Another day, magpasalamat sa Ginoo para sa lain na pong kinabuhi nga gihatag kanato. Og again, napagyapon si COVID. Ang inyong mga sayo kay ng sultihan na mayo pagsaba. Kung wala mo'y lisensya o kuhaan papilis yung motor ay agi dres pikas na idakop ro na. sayo kaya tong mga naka-green. Ito yung mga taong nagpapatibok ng ating puso. Automatic U-turn Richay. Kana bitaw mag-drive ka, kulbaan ka, nagpasabot ka na yung naka-green sa unahan. Kala. Pura na kayo nagkabani ba?
Good morning ka lang tanan. Ready na ba mo mga igala? Teka muna itong Swertres result. Kimo maging yung request ninyo kagahapon sa 2 p.m. 939. Tanawa lagi yun. 939. Tapos, ang imong yatag 269. 269. Usa ka may nisud. Dapat ay 935 dito to. Hala. 93.5 man. 935, 939 ang nigawas. Sa 5 p.m. kagahapon, 152. 152. O sa 9 p.m. kagabi, 923. 923. Sos, wag yun mga Oy, kwanmads. nami ka ng lami nga bisita. Wow. Ha? Karong buntaga. Kabalo ba ka art nga pagkabalo na ako nga ni-confirma siya nga mag-guess. 22 ko na notebrush. Oh, mo ba? Pero nakalimot ko nga Zoom raman di ay. Ay, di pwede. Abi na umugawas ito. Di man di ay. Ready na ba? Ready na ba? Ready na Ang gwapa. ato- Wala ang pa siya ato- nakasunod, no? ang cruisers, Kaya yun siya nga, Bern, gusto ko Bern nga ka ng fresh. Kaya ko bagong ligo, Bern, ba mo? Ito bang sa imo, ha? ha? Oh, Tayo ako sa yung ikaw ba, ginan lang ka na ako, gwapa ka o sa nigara o pudeng ka. sa tanama garaon diha, kumusta ka mong tanan? Sa mga taxi driver, mga jeepney driver, na sayo kay sa kabuntagon, may buntag, sa ato mga empleyado. Uy, ang mga employer daw karon, matod sa dole, pautangon sila. Pwede sila mag-loan. Pwede sila mag-loan para ibayad sa 13-month pay. Ah, karelate ka na. Diyan lang. Karelate ka na. Nanong pag makadungog kog loan, kaya mo reglayan akong paminaw. Buro na ako yung mga sintomas sa COVID, basta istoryahan ng loan. Oh, grabe tong lolo ha. Kana. 106 years old. Uy, palakpakan na to na. And I think he's the oldest nga mga Nga nilaban sa COVID. survivor. Correct. Naka-recover sa COVID, 106 years old. Kabalo ka kagahi sa tirod anay lang, aron mahimo kang gahi aning COVID yun. Kay wala pa man gitambal, kabalo man tana. Mo gina ang pagpaboost sa gyud sa immune system. Ah. For example, mo nang ubang mo yung kamadlo nga na namatay. Actually, kasagara namatay gyud. Na mga medical Nana na conditions. condition daan, nanay medyo gibati. Oo. Pero kanang mga, kabalo ba ka in fairness ng mga lolo na to, no, nga, pag-ingon na to, alo, bawal lang karni. Awa na, karni. Oh. Pag-ingon nga, isda na lang ka, isda na lang yun. May anak ba? Gulay, gulay. Oh, na sa kalulo nga, bakang-bakang, bakang-bakang na. Kaya gipalikay mo na siya sa itlog. Lahi mo pasabot na ilo. Lahi manalo. Pero in fairness akong lola, ang inahan ni Eugene Sparsky, nga naminaw karon diya. Akong lola Mimay, mo na pag-ingon sa doktor nga ayaw na ng mga karne, kuha na lang ka isda-isda lang ka, gulay, perminti, sa kinang nga gulay, baga ng atong basoy. Oh. Kay mo na pinaka-healthy. Oh. Ingon sila nga, o di, grabe akong lola, kumbati kayo. Inga na ratirada diya. Labi na ako ang kalamunggay nga gigamit, kato pag yung kinawat. Sa mga naka-online nga ron, good morning ka na itong tanan. Hello diya kang Ren Suarez, Grabe nga Kitty viral. Cory Isguera, hello sa iyong tanan diya. O pakishare sa mga naka-online nato diya. Good morning ka na. Happy itong tanan. birthday kang Jean Advincula. Ha? Ito bang misis babae. ni Dundun? Oh. Katong ikaduha o katong Ika-opat. Oy, kanin muna ha, public service at mga igala. Oo. Nagpadayon ang panawagan sa voluntary blood donor sa Philippine Red Cross Misamis Oriental Chapter. Halos wala na pondo nga dugo ang opisina. Oh. Kay grabe man ganoon. Ang inyong mga donasyon nga dugo lugway sa kinabuhi nilang mga nanginahanglan sama sa mga nagkadengge. Kay grabe po karon ha. Basin na sobrang tag-focus sa kuan sa kaning COVID, nakalimutan nga ni taas pod karon ang kaso sa dengue. Or ka na pong mga aksidente, di ba? So, qualify mo donate og dugo ani ana. Kung ikaw 17 years old pataas, Sama na mo. nga di mo mino sa timbang nga 50 kilograms, ayay. Sama na ko. Pero niya na. Wala nagpatato sulod sa usa ka tuig. Dugay na ko. Aha. Walay gihambing nga balatian. Healthy. Wala na kainom og bino anang gabi una. Yeah. Di na may kainom. Wala namin. Mamahimo ka mong personal nga moadto sa opisina sa Red Cross nga naa loyo sa Kapitolyo sa Misamis Oriental. Kana ha? Okay. Nadia Og adto na mo dito kay makatabang mo may gala. Regardless kung unsa inyo ang blood type diha.
kailangan kay nato na mga igala. Bisa kung sa inyong blood type, basta type ka na mo. Yan! Happy birthday, Alfred Gasyon! Ang pinakagahi sa Cagayan. Oy, taka mo, alak ka Art, na tong bisita Art! Okay. Andam na mo. Kadula ako sa simuton, sila ko, kumot na. Burn, ayaw do kaya. Salig mga kay duol ka niya. Ako ipatakiling Art para makita sa semo ba si Abi ba ning unfair kay ko ba? Oo. Mo ni imong uyuan ha. Ladies and gentlemen, my God. Alright, ato ning ay di ni basta-basta i-declare na nato ni. Oh, mauni ang ato ang umaabot nga Miss Universe Philippines. Di na Philippines, Miss Universe yun. Yes. Ha? Og ang last na akong kita ni niya sa Pikas station pa ko karon nakita na pud mi otro. Lahira gid ang feeling pag Ika magkita. nga sa Pikas istasyon o karon napikas na ka. Ladies and Si gentlemen. Miss Caroline Hello. Vironilia. Hello. Good morning, Miss Universe. Medyo lang feedback man akong kwan. Teka muna ha. Good morning. Asa mo kanta niyang ikaw Morning. ang Good morning po. Miss Universe ng Taas sa buhay ko. energy. Sa buntag. Ay, siyempre ma'am, kung ikaw po na mong katubang ma'am, makataas yun sa energy. Good morning, Caroline. Ay, imo ding uyuan ma'am, si Art Bonho. Oo. Hi. Ali, sabak angkol. Sabak ka. Amin. Alright. O nako din na mo ilang alam. Ikaw ba, kung magyuga morning person, magyuga o karon lang ka na mo gipukaw? Mga Ginawa ko Hindi sa ko tibog pala. morning person actually. Okay. So, kana lugar, kung pa Pero na... tungod sa Miss Universe Philippines na morning person ako, kaya kinahanglan mag-prepare as early as 6. Ay, So, kana nga naong ma'am, kung na, haggard na, dili pa na I fresh lugar. just woke up lang ni Ha? guys. Pagka-unfair ang kalibutan na. ha? Pagka-unfair ang kalibutan na. Okay. Actually, Bern, mo pa yung pagbata niya. Diretso na yun sa Zoom. Oh, wow. So, ingan na. Ano na? Kabulo pa ka naman kani akong naong mga ika-20 na ni hilamos na ligo mo. Stress pagyapon. Anyway, unsang imo mga preparasyon, kumusta man labi na nagka-doll na ang pageant? It's very busy now. Kay hapit na gid ang coronation. It's on Sunday at 9 a.m. Makita na sa GMA. And right now we will be preparing for the preliminary competition. So after Ani, I would have to prepare na good full on sa ako ang look for today. Padayon gihapon na ako ang pag Q&A training kay mao man gid na ang pinaka-importante for me when joining a beauty pageant. And baklay-baklay po dire for my pasarela just so I can keep practicing ang ako ang aura and how I walk. So, sa man naman, pati ba pagkaon ay diet, bawal ka uno na? Well, ang diet mo gud kay imuha ng choice. Okay. So, ako nagpili gid ko nga mag-calorie count. And Ay, gina-replace na ko calorie akong calorie rice count. to protein, so mga meat. Pero ang uban po, dili man sila ga-diet. And okay Yeah, ra po ga-weights, sa ilaha ga-weights. kay ginabawi nila sa exercise. Pero so ga-gym nga na. Gabi workout, yeah. So, sa mga question and answer portion, kana muna kung gusto, kasi siyempre mo man ang pinaka-critical. Paano ang unsay mag-atubang mo encyclopedia na? Oh, grabe na gyud. Unsay Actually, style ang advice gid sa amo is to really be more self-aware, get to know yourself better. Kay kung kaila ka kung kinsa gyud ka, any question nga ilabay sa imuha matubag ra gyud na nimo. Okay. Unsay style to karon sa pageant kay syempre COVID man. So unsa may style karon? Bubble. Karon na ami diri sa Baguio Country Club kita na namo preliminary of finals na mga activities will be held here. So every time magla kami naka-mask me, naka-face shield, naka-physical distancing, and everybody is really careful. So kanang mga safety protocols in place na siya just to make sure nga safe me and we keep everybody here safe. So naapod mi mga swab test before we came here in Baguio, and at the same time
2 days ago, nag-swab na sad me. Pero kung mag-two-piece, di ba kinahanglan siguro mag-mask, no? Maon na, kinahanglan mag-physical distancing. Kay kung tanggalin na mo ang mask, dapat lagyo mi sa each other. So you understand. Miss Universe, kung sa may mga Yes. imong mga struggle, Mga struggle. karong panahon na nga, Yes. nagkaduol na ang D-Day. Ang pinaka-struggle gid na ako kay I have to do my own hair and makeup. And dili gid ko maayo ana kay limited naman gud ang tao nga pwede kauban diri sa amo. Okay, maulagi we want to keep everyone safe. So wala mi team nga bit-bit and we have to do things on our own. So ang hair and makeup jud murag ga oras gid ko para lang mag-prepare. As in, no? all of you, all of the candidates. Tanan sino candidates na. Yes, all of us. Pero naaman mi na ay partner si Miss Universe Philippines for hair and makeup. Pero dili pwede nga sila magbuhat sa tanan. So ang ilaha lang kay polishing, tanawan kung sakto ba ang imong gibuhat Okay. or kulang ba imong kulot. So tabangan kanila. Pero really the foundation, tanan-tanan gid pagbutang sa imong look, how you want to present yourself will be coming from you. So effort yun dapat ka. Alam mo, with me seeing you now, diri pa lang sa Zoom ha, grabe akong pamulso. Pawirabi. Grabe akong pamulso. Ay, Nga. pulsa. Sige na, Beth, pila ang ano? Dako, murag ikaw gyud ang sunod nga miss you. Ayay! Ato testingan, Bert. Testingan nato siya, Bert. Mag-fast talk daw mo ni Bernie. Ang ganyan natay question and answer portion. Sige daw, be. Ready na ba ka? Before ka mag-invite nato sa fast talk. No! Ate mo na, sunrise, sunset. Sunset. Jeans or leggings? Jeans. Hot or cold? Hot. Uy. Early or late? Late. Papila daw ko, Ana, Bert. Papila daw ko kinahanap. Sige na. Sweet or salty? Ay, sweet or salty? Salty. Uy. Ay, hilig sa palat. Gusto sa tanon. Di siya tong diabetic. Saturday or Sunday? Sunday. Right or left? Right. Ay, kani pagkaon. Humba or adobo? Adobo. Pork adobo. Yan. Jeep or motorela? Jeep. Jeep. Bingka or suman? Bibingka from Mantika. Yan. Oh! Very good. Basta taga-mantika, guwapa. Magyod, si imong uyuan nga si Art taga Mantikaw ni. Dagat or bukid? Bukid. Ako ni Bern. Ay, kana imo na. Miss you. Gahi. Humok. Gahi ba daw or Ano to? humok? Gahi or humok? Humok. Ay! O kasing-kasing ang iyang gusto. Pero adunay gahi nga baruganan. Kani. Di kani isa sa lights on or lights off? On. Lights on. Gusto niya makita. Oh, gusto Dili ko niya nga. katulog actually. When growing up tong bata pa ako, dili ko katulog nga walay suga. Mausap. Pareha data. Kani Art. Si Bernie or si Art? Si Art. Hala, lisuda ana, oy. Isarang yun, ha? Daogan na lang yun sa edad. Kanawang Di siya sa mo kung ako kapili, pagkumangkon oy. sa US. Lisod kaayo, lisod. Sa or na lang daw siya, sa or. O, tingnan na. Why should you be the next Miss Universe Philippines? Well, personally, I should be the next Miss Universe Philippines because of my passion for service. I have been working for a non-government organization for the past 5 years that allowed me to go to different communities and hear the stories of children. And I believe that kind of experience is vital in playing the role of Miss Universe Philippines. And my experience makes me deserving of the Miss Universe Philippines crown. Yay! Winner na! Down na! Sure na mi, Ana. Sure na mi. Ay, Well, Grabe, gid kay kataas ang energy. oo. Aon-saon ka na mo pag-support. Yes. Miss you. Labi na karon nga na ay kani mga digital and mga ubang pa mga churva niya.
Yes. So aside from watching the finals on Sunday at GMA, Sa GMA? at 9 a.m., you can also support me through voting on Lazada. I think it ends tomorrow or today ang voting, so please do vote for me. Lazada if you have app, account, you no? get Lazada app, yes. You get to have 5 votes per day. So dako na kayo nangatabang kung makavote mo for me. I'm currently on 4th place. So ato ang goal is makatungtong sa 1st place para Okay. ma-sure atong slot sa top 16. And at the same time, mahatagan og special nga prize ang ato ang beneficiary nga si Ma'am Elioni Munding. Also, please don't forget to subscribe to the Ring Light series at www.empire.ph. And don't forget to use my code RL Misamis Oriental. Diha sa ato ang Ring Light series sa empire.ph, you can access 8 episodes amo ang journey here sa Miss Universe Philippines, including the preliminary and the finals competition. So if you want to know more about that, you can follow me on my Facebook and Instagram accounts at Caroline Veronilia. Ayan. Caroline Veronilia. Yes. Caroline, pwede mo request isa lang. Isulti nimo nga nang i-introduce nimo imong self, di ba, nang borog sa kwan. Tapos ang last na nimo meaning ka nga gahi ni Bay. Because that's the name of our program now. Pwede ba? Gahi ni Bay. Yeah, sige, go. Hi, ako si Lala Vincent. Go. Sige. Maayong buntag sa tanan, I am Caroline Veronilia, proudly representing the province of Misamis Oriental in the first ever Miss Universe Philippines pageant. Gahi ni Bay. Thank you very much. Mga kagahi, ayaw may pakauwawi. Supportahan natin Supportahan natin Among ibutang ang link sa atong fan pages. Yes, yes. Salamat. Thank you, Miss Thank you so Universe. much. Thank you so much. God Bernie. bless you. Thank you, R. Thank you. Balik tulog na, And balik especially tulog. sa mga tagapaminaw karon. Thank you. Ayong buntag. Thank you, Buntag. thank you, Thank you very much. There you go. Ah? Salamat. Ay. Saman. Oto na ta. Okay, bye. Okay. Dito na ako manapong programa. Ay, alas 7:11 na. Aniyan na itong mga gahi nga balita. Aliyan na ang mga gahi nga balita. Gahi nga balita. Tubag sa banat ni Pangulong Duterte batok sa gibaniog nga korupsyon sa Department of Public Works and Highways kun DPWH. Gimugna gilayon sa DPWH ang usa ka task force nga moimbestiga sa kahiwian sa maong ahensya. Ang korupsyon sa DPWH gasukad batok pa sa mga project engineers nga gadumala sa mga proyektong pang-infrastruktura. Sa gisumiti nga report sa Commission on Audit ngadto sa Pangulo, di mumino sa 1 bilyon ka pesos ang nakumkum sa mga project engineers gikan sa mga nagkalain-lain mga kontraktor. Buot ni Duterte nga masanta ang korupsyon sa DPWH, ilabi na nga kapin 2 trilyones ka pesos ang budget sa gobyerno ubos sa Build program. Gahi nga balita. Ginuso sa mga magbabalaod nga dugangan og lain pang 5.5 billion pesos ang budget alang sa Department of Health kon DOH aron masiguro nga mapaigo ang budget niini sa pagpamalit og bakuna kontra COVID-19. Sumala ni House Majority Leader Martin Romualdez nga mamahimo pang i-realign ang pondo sa maong katuyuan gikan sa 2021 General Appropriations Bill nga pasado na sa final reading sa Kongreso. Suma total na nasa 8 billion pesos ang mamahimong pondo sa DOH alang sa COVID vaccine. Sa Senado na magtigi ang katapusang bersyon sa budget. Ilabi na nga duda ko mga senador nga manobraon niya ang budget sa DOH. Gahi nga balita. Siyam ka mga suspetsadong drug pushers ang natiklo sa ginsakpan sa PIDEA sa Butuan City. Pinagi sa usa ka bypass operation gihimo sa PIDEA sa Purok 13, Limaha, Butuan. Nasakmit sa mga otoridad na pulo ka mga gramos nga shabu og kwarta nga 80,000 pesos. Usa sa mga dinakpan minor de edad nga gi-turn over gilayon ngadto sa DSWD o gipasakaan na kini mga hamtong nga mga suspetsado. Gahi
Arestado ang 7 ka mga sabungero. Ningon mo ka nga pwede na sabong. Hawa. Arestado ang 7 ka mga sabungero sa sitio Subsub, San Roque, Maramag, Bukidnon. Natiktikan sa kapulisan ang gihimo nilang illegal nga tari-tari sa maong lugar. Patay. Usa sa mga dinakpan minor de edad. Gikompiskar sa mga otoridad ang mga manok pang sabong o ubang pang kagamitan sa illegal nga sugal. Gipasaka na sila formal nga kaso. Sikop sa kapulisan ang 4 ka malalaki nga gamadyong sa Kimaya saan Misamis Oriental. Hingpit nga ipatuman ang kampanya batok illegal nga sugal labi na panahon sa pandemya. Nakuha gikan sa mga dinakpan ang madyong og pusta nga 250 pesos lamang. Inkagol sa prisuhan ang 2 ka mga suspetsadong kawatan sa Valencia City, Bukidnon. Modo sa doang mangawat og t-shirts gikan sa mga tindahan o ka sa hayhayan. Samtang gikapkapan na diskubrihan sa kapulisan nga doon na sila mga bitbit nga sa shakon pakete sa mga shabu. Nadungagan hinoon ang ilang giatubang nga mga kaso. Gilusad sa kapulisan ang usa ka entrapment operation batok sa mamaligya o illegal nga pag-refill sa mga LPG sa Igpit Upol, Misamis Oriental. 2 ka mga mamaligya ang nasita apan usa nini ang dali nakaikyas. Sumala sa kapulisan nga delikado ang basta lamang magpa-refill og LPG nga way igong lisensya. Isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Mga estudyante ginikanan, pati ang mga teachers gihapon, wala gihapon ka move on. Kaysa module sa DepEd, sila naglisod in taon. Ang ilang reklamo, grabe ka, lehitimo. Kaya ang module sa mga bata, makakutaw sa ulo. Usa sa ilang gireklamo kung anong binisaya gamit ni ini. Bisan mga teachers, wag yun daw kauyon gyapon ni ini. Ang ngayon yun ba nga local language ang pagagamiton nga palabas man gani sa TV o sine, Tagalog English man tawon. Og mas lisod pa gani sabton ang Bisaya, bisan basahon o litukon. Ngano DepEd di na lang ninyo sundugon ang mga pribadong tulunghaan ug usahon na lang mga libro sa mata grade level aron di malisdan. Imbis nga atong i-level up ang edukasyon sa kabataan, mura naman noog ato silang gipa us-us. Bahala na si Batman. Art, dut ipa. Since naay igong budget ang DepEd alang sa mga libro o learning material, nganong dili in English o tinagawag na lang gamiton aron di maghalhal. Kung atong isuma total baya, Bernie, ang modules kung imong ipaprinta paghimuon, mugawas nga mas mahal. Lisod pagid sabton, ginikanag estudyante, dila gadiwalwal. Sama pananglitan sa math nga grabe ka binisaya. Oo, mga Bisaya kita. Pero bakikaw kaayo nga sa let X si X nawa. Let X over Y, ang X ibabaw sa Y. Oh my gulay. Mas dali pang tunan kini kung in English. Sa in English kini gipasubay. Naapay mga drawing nga di kita kasabot. Naapay ilhon daw ang color nga gisirox o giriso raman pod. Grabe nga pag-antos, sobra na ni kalisod-lisod. Di lang ginikanag ilang anak, pati teacher, gabaguod. Gihuna-huna gyud ba kini og sakto sa DepEd? Oh, kamo diya nga sa iyong bugnaw nga opisina, igo na mong gaboy-ed. Ay, tama na. Tama na. Wapa ko na human. Sa tinunay lamang, mga ordinaryong teacher ay napapagod. Napapagod? Di lang sila kareklamo. Kay basin daw sila tangtangon
or i-assign sa bukid. Tagalogon tani. Ayusin mo ang Tagalog mo. Kami po ay nananawagan sa DepEd Main Office. Pwede bang ayusin natin ang sistema ng ating edukasyon? Imbis na tayo ay dapat pasulong sa ginagawa nyo, tayo ay naging paurong. Huwag nating hayaan ang isipan ng mga bata na maging parang tutong. Gay. Ouch. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. On behalf of El Salvador City Police Station, we congratulate Art Bunhok Jr. and Bernie Bitok Bitok for their new program in home radio. Gahi ni Bay! Congratulations! Congratulations, Brother Art and Bernie B sa inyong bag-ong nga tandem, Gahi ni Bay. Kamu na gyud ang tandem nga gahi, apan dili, bidli. Congratulations! Kami mo dahil sa akin nga dahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, Pati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok Bitok. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Alas 7:20 sa atong oras. Kani nga buntag no, puno sa mga gwapa. Puro sa mga gwapa. Ganina. Miss Universe. Miss Universe yan po ni. Miss World. Ha? Miss World. Sino? Kaning sunod, Miss World. Gimingaw ko anin niya, Bert. Ay nako mga kagahi, taliwala sa gyatuba nga krisis karon tungod sa COVID-19. Doon na pagyapoy good news. Of course, of Ay, course. inhale. Kani siya si Miss Good News. Yan. Kaya ang Public Employment Office o Conpeso sa Cagayan de Oro, nagya po sila good news. O makauban nato karon, way lain. Ang Miss World. Sayang wa pa na ako na prepare ang beautiful girl. Dapat anda mo ni muna. Wherever you are. Ana dapat dito. Ang atong maabtikon na peso manager sa Cagayan de Oro, way lain ang gwapa nga si Ma'am Kathleen Cake Sorilla. Good morning. Good morning. Miss Kit Kat. Maing buntag. Yeah. Good morning, everyone. Ganina- Good morning, Sir Art. Mhm. Long time no see. O gimingaw sa ni Sir Art. Na-stress ko sa inyo, ginoo ko. Miss Universe, akong gisundan. Di kanina gud Veronilla, karon Sorilla. Oh. Wag na mga pang beauty queen yun lang ang mga Beauty queen line. kaya na siya. No? Grabe. Nagsabaon damudaan kay nagpa-hair and makeup. Sabdo. Ay, dili. Actually, ga-expect niya nakatupis ka ron eh. O niya, long shot. Na-stress ko. Oo. Nitesting ko nga, alaoy, na-stress ko, Miss Universe, beauty pageant, madini kong guest. So, candidate number 1, what can you say about the... Ay, teka mo, unang pangutana, candidate number 1. Siyempre, kabalo na maging tanong nga, na uban, way mga trabaho, ang uban medyo kuan karon siyempre, muna hagit karon sa ahensya or sa peso karon, no? Unsa nga mga trabaho ang pwede masudlan karon labi na diri sa lokal, Cagayan de Oro? Okay, tungod sa pandemic situation nato karon, wala gid siya wala siya natago nga mostly of our jobs, mga establishments naay na nga closed gyud. But naay nag-emerge nga mga trabaho, mga emerging jobs nga meaning mao pa gid siya ning gawa sa pagsugod sa pandemic. So ang kasagara nga mas daghan nato is kaning atong mga delivery drivers, kaning mga pandas o mga daghan kana siya. Naay mga services nga kaning pang household katong wala na time pagpanglimpyo bitaw. So pwede ra ka mag naapoy mga tao ana nga mo anha lang sa inyong balay. Just to make sure nga na-clean up tanan inyong kuan and then na-disinfect. So, Miss Kat- katong mga na-train, yap. Miss Kat, so sa lagto na ba istorya, unsay mga trabaho nga medyo sa kaning panahon sa COVID medyo na nangawala, pero in fairness po sa panahon ko karon mo po yung murag ni Napuli. napuli.
Kasagara gid is ang ato ang kaning mga food chains. Ang food chain daghan kaayo nag-close and kini dayong mga 24/7 nga mga ginagmay nga Tindahan. tindahan. Oo. Kana sad siya. Dayon naglaylo ang uban nga mga establishments in taking getting mga workers tungod good kay nang uban is nag-follow naman lang sa work from home katong kaya pang ang work from home. And then katong direction lang gid yapon work nag-vary sila sa time schedules nila. So But Miss ang- Kat, ang kanini ang peso mo facilitate ni adto mga buot mangitag bakanting trabaho. Yes, oo. Nag-try po mig online po type of hiring. So ang among mga establishment nga partners nga immediately gapangita og work upon calling our office, kami na dayon ang mangita sa amo ang i-refer sa ilaha, dayon ipadala nato through email ad sa company, dayon ang company dayon ang immediate magtawag sa establishment. Na say time nga we will offer our office nga pwede din ha ang gamito nato ang virtual nga applications nga interview nga online. Grabe, gipasayon. Yeah. Gipasayon. Oo. Ha? Pero Miss Kat, daghang before sa COVID daghan na kayo ready para abroad. Kay dagay hiring Yes, karon ba? oo, Nahitabo ba karon nag-stop ba ang hiring? Nag-stop kita nan ang hiring Agay. for abroad, no? Dayon isa na sa karon pod katong ato na facilitate nga nakagawas mo sad ka na among gi-facilitate karon sa pagpauli. So nakita sa airport every day. Ani galisod kog dawat ani nga kanang inyong guesting kay tagdugay man ko makauli dayon o tanawa kong eye bags. dili Papuntagan halata, ng Bern. tuguan. Dili halata. Kami ang gatabo sa airport. Suminto Sa si mga- kana nga naon haggard pa na. Unsa na ang lugar ang haggard pa na. unsa na kan dili haggard ana? So, kita Si sa Bernie dala Mangani facilitate nga sa nakatug pa ng OFW. anaw ko. Kanina katulog na ganing naong mo na haggard na mga teka kanto na lang last na lang. Unsay mga tips nimo karon man sa mga mag-apply og trabaho karon gipatuman ang quarantine? Pinaagi sa peso, Yeah. no? Pinagi sa peso. Yeah, ang amua is gadawat gid mi always sa application through gid sa amo ang Facebook page dinha na mo gakuhaon ang ilang mga applications. Facebook Dayon kami ang page. bahala. Yeah, oo, kami ang bahala sa ilahang referrals asa na mo sila ma-plastar. Cagayan de Oro Job Placement Bureau ang amo ang page. Again, Cagayan de Oro Cagayan de Job Oro Job Placement Bureau. Bureau. Okay, ipaki-remind mi dati na nga to nang ibutang sa tong fan pages. Oo. Ayun lang. All right. At Ma'am, least, dako kanin tabang, no? Alright. O say, angay nilang iandam sa mga aplikante, Miss Kat. Ang ilaha is agan nga pangayo mi sa copy sa ilahang curriculum vitae kay kompleto magina nila nga details kana lang, and then kung mahimo ang mga recent nila nga certificates nga pertaining sa ilahang trabaho ma-attach gid nila Alright. kay gapaning kamuta nga ma-plastar gid sila. Apil na lang ka ng mga NBI clearance, police clearance. Dili sana siya Sir Art ay na siya kung kanang for Ma-apply na final gyud. na ang ilahang Okay. ilahang trabaho para less ra sa ilahang gasto. Okay, Miss Kat, kabaloming busy ka niya mo. Diretso na po ka sa airport. Panawagan ngadto sa atong mga nangita og trabaho diri sa Cagayan de Oro. Yes, sa mga looking for job, kapit lang ta, everything will be all well soon. Karon lang man ni siya tungod kay naa man ni nga situation, but God is good anytime, anytime of the year. And I hope good me nga mahuman na ni siya para makapahulay tang tanan and then maka-move on. Visit our page, Job Placement Bureau. Keep safe everyone. Non-pharmaceuticals intervention ato lang yung sundon kay kanig ang mga pinaka-importante gyud kaayo as of now to help battle this COVID-19 pandemic. Congratulations Team Bernie and Sir Art. Congrats kaayo. Hoping to work with you soon. Yes, At, ma'am. Yes. Yes. amo ang mga programs and services nga pwede na mo i-link sa inyo ha para makabalo ang katawhan. Gahi ni Vice. Salamat, Yeah. ma'am. Thank you, ma'am. Thank you Mabuhay po very kayo, much. Miss Kat. Mabuhay. Thank you so much. Salamat. There you go ang atong Miss World, Yes. Miss Universe, Yes. si Ma'am Kathleen K. Surilla, ang atong peso manager sa Cagayan de Oro. Thank you very much. Alas 7:28. Paspasa sa oras, mamuga sa mi kadyo lang ha. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Hi, ako si Jocelyn Q. Peñalosa, OIC Manager, East Westbound Terminals at Public Market. Naila ko ninyo sa tawag na Palengke Queen.
Congratulations, Bernie Bitok-Bitok and Art Bonhoc sa inyong bag-ong programa sa kahanginan nga giuluhan Gahi ni Bay. Subli ako nanimbaya ug usa ka safe and healthy day kaninyong tanan. On behalf of the Golden Friendship Eagles Club, we would like to congratulate Art Bonhoc Jr. and Bunso Bernie Bitok-Bitok sa ilang pinakabago o gahi nga programa sa home radio. Kini si Kuya Makoy, the club president of Golden Friendship Eagles Club. Gahi ni Bay. Congrats! Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Kaya kinindughan ko ano nili ako masakama. Kung sa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong arason, imo akong bibiyaan. Oras! Alas 7:30 kinibigyan mo ng Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Andam naman po para sa sunod sumpay sa atong letter ni Alicia. Ay, kadyo lang. Daghan na bagay pa shoutout ani. Team Gahi, maayong buntag. Salamat sa pagpahalipay kada buntag. From Jess Perocho and family diri sa Cinderella Homes, Anaon, Bulwa. Hello ko da kang Jesus Mendoza. Jesus Mendoza ang akong silingan da sa Westwoods. Good day, Gahi guys. Padayon lang Gahi lagi apan dili bidli. Good day, Brother Bern and Sir Art. Pa-shoutout First Bali Bank. Hello, senta na from Ma'am kan Jessie. Ano mga Jessie? Good morning, Sir Bern and Sir Art. Ganda talaga ng programa nyo, mga boss. Signature na talaga sa CD ang mga voices ninyo. Kayo ba Pusoy from Kauswagan. Salamat kayo mga boss. Pakisang nyo na lang na sa Amayng Balita kung asa na miyan. Nami sa Home Radio 93.5 matag hantod alas 8. Og ang among hotline diri kung wa pa mo kabalo sa among text line 0915-582-5534. Again 0915-582-5534. Og syempre ang atong gugmang giyaha kay atid sa atin ng Biramax. Biramax Capsule Max Gahi Max Lami. Ang Biramax Capsule makaboost sa immune system, increases stamina for men and women, rejuvenates cells and regulates blood flow, antioxidant and anti-aging supplement para miminti bata, sama sa mga barog naman ni Art ba. Maximize sexual satisfaction for both men and women. Extra power and strength for sexuality active men and women. Di ni sa ingon nga pantigulang ra ha. Tigulang naka. Di man ang ato manggo na may kubang nga di pa may kailangan na Brad kay di pa mamitigong. Oy! Istoryahay ko do, naiuban dia bata-bata lagi. Pero ang stamina wa na luya na skulas, tulog tunga na kaya. Si tulog tunga. Makatulog pag-abot sa tunga-tunga. Para mangyapon ni kabalo man may nga labi na nga ng mga hardworking na mga bana diha. Pero sa tungod kay tibok adlaw medyo kapoy kaya siyempre namugas ana mo na usahay na yung mga butang nga usahay oy mo nang kailangan mo og Biramax. Correct. Para mabalik mo bitang gitawag siyang food supplement kay katong nawala nimo diha nga mga supplyan niya balik. Ay mo kabala ka ginuko basi kun yung maunsa mi ana 100% all natural herbal capsule ni siya. Herbal ni siya, herbal. Capital B-O-Y, herbal. Ya tagpila ra. 269. 269. 269 duha ka capsule na siya. Oh, unya mo last pa yung 3 days. Oh. So meaning bisag twice a week ra ka mo tumarana. Pwede na kayo. Pero di ni mo ipig lagi daw kundi sa asawa. Mao lang. FDA approved ta mga igala ha. No side effects, safe and effective again. CPR. Nice CPR.
269 lang po, 2 capsules may gala, ha? Kung namoy pangutana, gusto mo palit, mag-reseller, guban pa. I-text lang ang Biramax hotline sa 0915-581-8418. Or pwede po mo mag-PM sa Gahi ni Bay, or pwede sa mo mag-PM na ako, may gala kong amigo ta, ha? Don't shy, don't shy. Don't shy. Ano na, di ba? Ano pag-Ingriyo naman? Ayun, kaula ba? Don't shy, don't shy. Alas 7:34 niya na ang sumpay sa istorya ni Alicia. Sa atong sugilanon, sa atong gugmang giahak serye. Kung wala pa mo nakabalo, sa kasimanan ni nga istorya mga gala. Ang atong letter sender nga si Alicia, si Nanay Alicia, kung asa ang iyang bana o sa ka-retire na. Medyo gortams na wax. Yes. Apan sige silag away kay kani iyang bana manggod. Kung ayan ano ni retire, sige glaag sig pang lakaw-lakaw. Sige ba naman sa mga barkada? Ang problema, kinsa man nga mga barkada ni kay abi niya napambay naman so ni uyab-uyab so ni mga batanong bae ni. Apan nakita niya nga wa may babae. Kaya nakita mga lalaki man. Nagduda lang po gyapon siya. Kay kagahapon, nasa'y nakita na resibo ba niyang anak? Nga na kiniginabayran nga motor! Gahi, oy. Anong gabayan man silang motor nga wala man sila yung motor? Ano yan ang sumpay sa atong gugmang giyahak serye ni Nanay Alicia. Umunin ito po! Wala ba po si Papa, ma? Gignan, bitaw ta ka. Napaminti na siya. Why? Gabi na muli, mabuntagan. Ambon lang ginana. Pataling na si Papa, ha? Sige sila, akong ulatan, di sa ako muuli. Kaya tuning ko ano ni, mangutahan na rin yung tani kong ngano yung anim ni klikihan, eh? Relax lang, day, ha? Relax lang, ha? Ay, puntaw ni mo, kuan-kuan ni mo, Papa. Kaya mo ba ng Papa na ni mo? Sige nga na, pero tarungan lang pag-istorya. Ay, di ma. Iwan ako ganay ako nakita ni mga resibo, ha? Nga na yung mga motor, tapos na pa yung mga grocery items, ano. Tapos na pag-iisa dito na ko nakita, nagpalit o 2 kabaks nga bagong brief. Takong tanaw na ba na ko yung mga brief, puro na ba ang run na, ang mga garter, puro nag-bacon. Asa na ko na naghihatang ng mga bago niya nga mga brief, nga di ba na siya gabit. Tapos di naman ito niya science, gagmay man. Amaw ba? Nakita na. Dito tanan sa resibo. Asa man to? Ulat tanan si... Oy, murag, si Papa naman siguro ni, oh? Muna na siya. Kasaba ba ng motora? O, tagubaon pa. Oy! Nawala ka na? Ali diri pa. Kanay mong auto pa ba? Ang tingong mura nagmotor. Basin dyan anak, eh, wata nakanda mo sa ibig sa sakyanan. Munang motor lang sa itong gigamit ron. Ada hinay-hinay, istorya na mong Papa na hinay-hinay lang dahil. Sige ma, akong hinay-hinayon. O siya na yung ungong da. Ako hinay-hinay. Ayaw po rin anak ka. Mura kag buang ang naunga. Ayaw po rin anak ka hinay po. Ako pasabot bang ayaw kay bigla ba? Ibugi kay kama ba? Yung hinay-hinay. Takalong kinahinay na ako. Muli klamot sa ka. Dugo. Ano na good pa?
May istorya na kung tagtarong pa, bi? Oh, ano may problema yun, anak? Kanang kuan manggod pa, kanang napatayan ang ginako ba nga, tinudyo rin yung gisulti ni mama nga, perminti lang ka was by. Ito may problema na nga, pag-unsa man ko diri sa tong panimay. Way mga L. Pag-unsa man ko diri. Pag-unsa ko diri sa tong panimay. Naroon ko perminti sa. Sige kaog si. Wag ko na kaya mag-garden. Ano na mga uso karon? Ha! Buang ni kalakiyan eh. Kablo ka anak. Mas may mo kulis ako malakaw-lakaw ko. Kay kuwa ko lingaw. Narak ko sa mong narta dis balay. Ang mental health ito niya. Wala mo ko tanutan na ng teleserye. Kay si Coco Martin, wala naman daw des probinsyano. Wala naman daw sa checkpoint. Ay, nagugkagod ka nang. Ay, sa may mong gusto buhaton para dali lang ka magpuyos atong balay. Pwede ka maglakaw-lakaw. Kaya si mama, mabalak ka ni mo. Tawara pa ta kailan yung mga kauban. Ay, ina na ko ni mama nga. Mga barkada na ako, no? Lagi. Tapos, sa mga na mga babae. Why babae? Wag ibig tatanawin mo ng mga picture, babae na. Puro lang mga laki. Wala akong ganaan ron, laki. Kasi mong ganaan, laki. Ako ba sabon ba? Akong mga amigo, mga laki na way babae kay kasumama nga silo sa may anak na yun. Di kasi mong gusto ni mo. Anak, ayaw na ko sa Ginoo ko ni mo eh. Pasagdiin na lang yun ko. Mumanay akong kalipay. Sige. Unya ka ni. Kani. Unsa man ni? Unsa man na? Kani. Basa ha? Hotline man eh. Dili ka. Pandamay. Paki-explain daw na nga mga resibo. Paki-explain, dali. Unsa nga? Asa mo naman nagkuha? Ay, nasigusto na yung asa nakuha. Ano nawala man kalit imong signal, ha? Choppy? Paki-explain daw na. Ano naman kay, anong gabayad kag motor? Murang na stroke. Anong napalit kag brief? Nga, ang size na ba? Medium, nga extra large man ka. Nawala ang signal ni mo. Hinag yung signal sa internet din siguro eh. Talapay groceries! Takong talaw na ko diya sa atong aparador. Wala mag-ibisag usay pansit kanton diya. Asa na ni mo kapamaliton ni mo? Asa na ni kapadulong ni? Di ka masabtan pa. Istorya ko. Pagtarong ragod. Pagtarong na mong pasabot ni mo kung asa naging ka ng mga resibo na ipamalit ni mo. Anak, ik-ani mo na anak. Ini. Uy, nahimo naman ng Duterte noon. No. Ani mo ko ni anak. Tanda, masabtan ko ni mo ba sa ako? Wag mo lang. Ini. Sukad manggot nag-retire ko. I want to help the people. Awa man ako sa mga tao. Ayoko na. Ang dami pang korupsyon ngayon. Talaga, sabi ko, surrender na talaga ako ba? Ang dami pang mga contractor dyan, yung mga project natin. Ayun, dyan, nagkinig dyan sa amin. Sipain ko talaga kayo dyan. Naunsa ka pa? Kanay mo pagka-loyal ni Duterte na ingana ka na ha?
Di anak ani mo ko na anak no. Kanang ba ko mga kauban ko mga anak. Kanang maluoy ko ba? Actually gani anak, nag-order na kog mga sin og kahoy. Sa sin og kahoy. Kanang kuan anak kanang na magugoy kauban na luoy ko ba kay pag matag-ulan matulo-tuloan ilang sala. Sa sobra kaulan pag hapon nag-ulan. Naghimog pispan ilang sala. Taga-kawaswagan na ito pa. Maunang anak nga, tanaayaw ko ninyo pakyasa nga, dapat suportahan ko ninyo. Kaya nga ako ani nga, mutabang ta sa isig ka tao. Maumang yun ang atong gusto anak, nga mutabang ta sa mga kabus. Sa katong mga gipang daog-daog sa katilingban. Generous ha, generous. Muna tama anak. Munang tanaayaw ko ninyo pugni. Kung pugnan manggaling ko ninyo, bahala mo diya, basta ang ako nga gusto lang yung kumutabang. You know, I just want to help the people. I hate drugs. Ano pa naman ta sa drugs? Ang ako magunak, di ba? Sa kawadon, tungod sa kawadon, mo nang magdruga. O kaysa magdruga sila. Natabangan pa na ako ang gobyerno. Munang ayaw ko ninyo, pugni. Ha? Nag-order na kog sin, haloblak, mga simento balas. Kay ako na ning kuan, tabangan ako to akong amigo kay looy kay ilang balay. Unya sila labot sa motor. Mo'y tigtong to sa haloblak. Suportahan ka ha. Sa anak, nito kang anak sa tumong og tinguha sa iyang amahan. Mo na'y pangutana, mo na'y dakong pangutana nga dunay dakong ganti mga igala. Alright, mo ba ka na? Mo na'y pangutana ron. At ang iugma ang sunod sumpay sa atong gugmang giyak serye ni Nanay Alicia. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Congratulations di ay kang Sir Art Bonhoc Jr. o kang Lion Bernie Bitok-Bitok sa ilang pinakabagong programa sa home radio. Kini mao si Lion Miguel Chong Jr., ang presidente sa Cagayan de Oro Host Lions Club. Gahi ni Bay. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, Pati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok-Bitok. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Ay, dagay nakarelate ka dyan lang. Relate si Jules. Relate ko hana, bana, akong bana na sir kay ang resibo na diaper. Nga wala naman may bata. Kini ba po, nagbabalik po ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Art Bonhoc Jr. Kasi tawag naman, Lion? Lion Bernie. Lion Bernie? Yes. Dapat Lion Lingling. Dili, siya man ang trainer sa Lion. Ako ang Lion sa balay. Akong asawa ang kuhan. Tiger si Ad. O Lion Tiger katol. Dagang kay shout. Oh, kajut lang. Slowly as. Hinahinaya mi. Slowly as. Belated happy birthday kay Bro Aji Santos sa gahapon. Late mo ko din Facebook kung magpahibalo ng birthday na nila. Pagkahuman na sa usa. Tama. Para si akong silingan nga si Eric Magat. Belated happy birthday. O mga taga Davao, grabe. Sabaan kayo sila ron. Ruby Aquino, Big Olanyo, Vincent Chavez, Franklin Atilio, Attorney Ronieto Bata. Grabe. O shout out kang Chief Rodney Gaid sa Villanueva, Chief PNP. Uy! Sir! Morning, Gikan sir! kang Judge Isagani Ravidas na. Boss, good morning! Gahi. Uy, belated po kang Doki G. San de la Peña. Birthday pala niya. Yes, Doki. Oh, Doki. Tingnan mo na, ang daming mga patex. Mayong buntag, mga idol, gimingaw na jud ning taga Magic Anan sa imong tingog. Kuya Kirby, gay ni Baydaw, be. Tagay lang midri pang pamahaw, be. Usa ka putahe lang.
Isa ka po tayo lang, naramid rin sa home radio, dool raman tao. Maurice Morcilla sa Cotabato, Sabilina Sister, Gabutan Jerome sa Canada, Cory Isguera from Butuan, Mary Hope del Rosario, John Arlabi sa Taytay. Grabe. Salcedo family sa Lapasan, Engineer Ricky McCallum and family, Eagle Wingman sa Malaybalay. Happy birthday Asterio Galpo sa Dublin, Ireland. Mayong buntag sa mga... Where's that? In Ireland? Ireland. Ireland. Mayong buntag sa mga bossing nato sa RTMI, Sir Jan, Sir Jesse, Sir Siler. Grabe. No? Thank you sa inyo, boss. Basig na gustong paton og butuan o ka sa mga orketa o samis, RTMI, anda mo serbisyo alang kaninyo. Grabe. Hello lang ha. Bernie and Art, guy na kayo. Sa gulang pag nilala Morena og Lito Inglesero. Hala, sabot. Kaya sa lalaro parts. Nagbalik na sa Batangas. Ang Boulevard.com, sina Luther Ecobisa, Jax Lumantas, Gerardo Evangelista o si Willie Tormis. Good morning, Boss Burns. Sir Art, pa-shoutout sa mga kapamina karon og guy ni diri sa NHA Kauswagan. Kusog kay mo diri sa Bonbon. Kapi naminay kay nimo permi JR Nagak. Siyempre, Bonhok. Sige, pugos nato na ngay pasulod. Kaniya, sa birthday boy nga si Attorney Alfred Gacion, na siya'y lami kay nga mga punchline para sa itong programa, Bren. Gahi ni Bay, gahi sa punon, gahi pa ang kunon, busa pamilya, perti kaligon. Iyo, gini si Attorney Gacion. Ay, kadagan pa kaya ning mga nasa online, nga dyan lang, magmahal ni sa kuha. Eden, Obsioma, Abiwela, asa dapin ning 93.5, ganina ako 6 kan sa akong radyo. Brother Mark Pakatang, good morning. Danny Guru, Dato Dakula. Karon sa taong kamuandig CDO Higala. Naki Gomez, you are really a born entertainer, Bern. Nalingaw ko. Sus, ma'am, tingog pa lang na, ma'am. Unsan lang yun na yung mga kamot sago lang na, ma'am. Wapay lang sa dimples o dila. Haha, joke dyan is Bernie. Oy, mao dyan ning dami og dila. Dili nila makapi kang Bernie. Si Liza nga taga Antipolo, good morning sa iyo, Liza. At sa iyong baby. Si Boss Payintan, nag-heart. Boss Payid. Asa na amo polo shirt? Polo shirt lang? Okay na og t-shirt. Ito na yung mga Bisaya ko ba eh. Pwede. Tapos pwede. Madrid. Naisidla kay nga Madrid. Okay naman na, boss. Tibox ta mali. Grabe, idol kita ka, Bern. Grabe yun. Number 1 fan ko nimo. Eugene Esparcia Sr. Akong papam de. Akong papa rin nananaw karon. Insya nga imong lola. Pila edad pa? 94 years old na. Grabe akong lola bay. Nga nakakumbate akong lola. Mangutan ako ng lola. So ang pagkuha na nala. Naraw, 94 years old. See? Baskog pa kayo. Buyag. Jerome Gabutan, Toronto, Canada. Toronto, Canada? Of course. Anong imo pang ako lokal? Imo kulba imo mga friends no? Joy Martinez from the US of Baltimore, USA. That's from Baltimore. What? Oy, ako mga amigo, mga architect dia, ilo ko dia kang architect Franklin Saplot, kang kang Pidoy. Architect, kumusta na? Good morning nimo diha. O kang Chupaw, architect Chupaw, gipangmingaw na ko na mga amigo nako. Kumusta sa to isa to mga kapamilya mi? Wesley Daculia. Atong mga Philip Radasa, si Wesley Daculia, ako mga kauban sa Mountaineering Group, Berdams, Giants. Kung asa mo magipamutang ni Lord karon, good morning. Ang Pilipinas doon na kapin 361 ka kaso sa COVID-19, kapin 6,000 ni namatay apan ang 311,000 man sabang naulian. Kana. Region 10, doon na 4,284 ka kaso, 112 ang nakabsa sa kinabuhi, apan sobra katunga na ini 2,254 ang mga naulian. Sa Cagayan de Oro, 1,278 ang top 10, 57 nakabsa sa kinabuhi, apan 847 na ang naka-recover. Lakip sa nakalingkawas, katong giingon ako ganina, 106 years old nga taga Barangay Lumbia. Siya ang pinakaidaran sa tibuok kalibutan, sumala sa City Health. Kalibutan yun? 106 years old. Ato na interview si
Di lang ito mo tawag lolo, kasi single na siya. Or tatay. Si brother. Ha? Si Orb. Oh, Orbs. Ato Para na. makakuha tag tips, tinuod na, makakuha tag tips ha. Lagi. Ato na yung kuhanon diya nga kuhan. Bitaw suporta na to usabat si Caroline Veronilla. Saan to siya pag kuhan? I-text ba to? Sa Lazada app actually dagan votation karon dito. Sa Lazada. Oo. So, pahimo na ato to mo dito. siyang number 1. Correct. Kay ika-fourth man daw siya karon. In fairness, no? Na kung imo na pulsohan art, the way siya mo istorya in fairness pod. Medyo ang confidence lahira. Very kanang kung sa tao kanang articulate. Yeah, articulate. Oh. Ma-arty na, makilit pa. Articulate ha? Wala ka na, no? Wala ko ng articulate. Ha? Oga, good morning sa ato ang kuhan, boss dire sa Home Radio 93.5, Ma'am Girly. Dagang salamat kasi agik-ik sa katawa. Attorney Albert William Dodds Walter. Good morning kanimo. Si boss Brother Ado Renoblas. Good morning diya sa Davao. O siyempre, napoy text ako nga cute kaayo kadong akong mama si Kapitan Anita Bunhok. Muna dapat atong mga number 1 nga mga kuan, atong mga relatives. Oh. Dona Montibon Rivera, kumusta kan James Rivera diya? No? Uy, teka muna. Kabalo ba mo mga igala? Did you know? Napili sa National Aeronautics and Space Administration kon NASA ang Nokia para magtukod og pinakaunang cellular network sa bulan. As in dito gyud sa bulan. So, puslan man nga, naunahan sila, nailit sila, ha? There is sa Earth. Oo. Dito na sa bulan. Uy, in fairness, Nokia yun ang number 1. Sa una, kung The dili, biggest, the strongest. kung dili ka Nokia imong cellphone sa una, Wala. ayaw ipakita. Tagui. Oh. Tagui. Ayaw pag kusog ipagawas yun, ha? Tapos mag-ilis-ilis pa ka sa una og mga backlight, acetate, keypads. Sana, no? Unya ang kani, ang ma-learn po na to, labi na kamo mga nasa negosyo. What happened to Nokia? If you will not innovate, you will evaporate. Correct. Always remember that. Innovation is the key. Abi nilag dili mo patok ang Android, no? Abi nilag di mo patok ang katong mga kuan ba? Wala sila ni sabay. Dinaunan sa Samsung. Oo, tama. Ganala. Unya nagpagawas ang iPhone. Unya siyempre ang Huawei karon nindutid camera tanan. Ana. So medyo napingis ang Nokia. Kamo sa Earth, kami sa Moon. Habang kamo busy pangitag vaccine sa COVID, magtukod mi og kuan. Grabe, no? In fairness, oga, ang Lunar Network mahimong parte sa US Space Agency nga makapabalik og mga tao sa bulan sa tuig 2024. Sumala sa Nokia ang pinakaunang wireless broadband communication sa outer space, posibleng matukod sa 2022. Wow. Mga gahi nga bombero, labi na sila niya boss Randy Obsioma o si Harold Cabasan. Good morning kaninyong tanan, mga basta bombero, gahi. Mga bombero, ay na mo, PM lang mo dia, Biramax 269 lang. Jonathan Juanico Acaba, good morning kanimo. Elvis Rack Cabillar, good morning. Jonathan Juanico Acaba, Marian pa, si Marian din nakagrabe, nagtanaw rin siya. Si Dioran, diya sa aim ko, maayong buntag niya. Nangutang mo kaya? Wala, oy, man. Dito ko sa OIC. Kunya, pag-apil na to itong ribbon cutting na pwedeng tagiya dito. Dahil hindi na naman siya. Magiging mga utangan rin. Sa tanan namang ipang utangan, tagain niyo gulugoy panahon. Maluoy ka mo kanamo, naningkamot pamidari. Uy, palitan nyo ng Biramax, mi. Dako ning tabang alang sa mga loan. Dako ning tabang. Uy, again panawagan ang Philippine Red Cross karon ang Miss Oro Cagayan de Oro chapter. Iloko da kan Doc Cristina Pilaes. Kailangan gakahurot na atong mga stock sa dugo kung kamo dia healthy o gani actually makapahealthy ba ni sa inyo kung mag-donate sa gyud mo. Donate na mo adto mo dito sa blood center sa Capitol dia sa may sa Provincial. Capitol Grounds. Provincial. Okay? Donate ta mga igala o gwapo sana kung healthy naman ta wa ta nakainom wa ta nahubugan ng gabion na tapos sige ta og donate kay actually ang atong ginabuhat magitana nam kita mga drive nga magbuan pero tungod lagi ning COVID-19 Maglisod lang ita, maglisod. So mo nang please kami nanuktok ninyo mga kagahi
gahi man tang tanan, o medyo gahi atong kuan, mag-donate tag dugo para makatabang ta sa uban natong mga kinabuhi kay kailangan natong dugo karon mga panahon, ha? O siyempre sina paring John Stewart nga presidente sa Rotary Club of Uptown CDO. Sa Biyernes ato ni sila nga pagaisgutan. O si Sheila Joy Labrador. Hi, Nyoy! Australia. May mo wala? May? Oo. Dananda. Today is what's that? Today is once die? I just arrived in Australia just to die. Mamatay? Oo, Happy birthday sa akong brother Jerry Ratonil Sr. diya sa Lingkayan. Naawan Miss Or. Hi ko diya sa mga Ratonil family sa Linangkayan day. Good morning. Walay kakupas-kupas ang style ni Bernie. Sakto kayang tiplada. Buntag Art B and Bernie B. Gahi gyud ba tama? Art B and Bernie B in the place to be, yo. Oy, Ruby Christie Aquino, i-post na diya hanto dron daghang kayo nangita nimo nga himuon daw kang asawa. Ay, wala tayo kong oras. Alas 8. Impunto na. Siyempre mga kagahi kung ato ning pagaisgutan ang kaniyang nga programa timan ni kini. Ang katawan nga dunay gahi og ligdong baruganan may maitampong kalambuan alang sa atong katilingman kini si Art Bonhoc Jr. Paki-like sa among fan page Guy ni Bay, sa among YouTube Guy ni Bay, sa among Spotify Guy ni Bay podcast. Remember, ang bana nga gahi sa uban di nagyun muling kini ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. O kini ang programa Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there